Ladies and gentlemen, announcing the arrival. Opisyal ng Milingkod isip Regional Director sa Police Regional Office kan PRO 11 si Police Brigadier General Nicolas Torre III atol sa handover ceremony nga gipahigayon ni atong Domingo sa buntag, Hunyo 16 sa Camp Katitipan, Davao City. Ang aktibidad orihinal nga gitakda alas 10 sa buntag apan nasugdan alas 11:45 na sa buntag. Namatikdan nga wala ang presensya ni Brigadier General Aligre Martinez, ang outgoing Regional Director. Si Martinez Milingkod isip Regional Director sulod lamang sa 49 ka adlaw o gitanggal tungod sa giingong palpak ng operasyon ni atong Hunyo 10 sa pagsilbi sa mga Warrant of Arrest batok kang Apollo Quiboloy ug laing 5 ka kaubang akusado. Kining operasyon naglakip sa deployment sa gatusan ka mga pulis gikan sa Region 9, 10 ug 12 ug gidumala sa Philippine National Police kan PNP gikan sa Camp Crame. Si Martinez giri-assign na sa Police Holding and Accounting Office sa Camp Crame uban ni Major General Ronald Lee, ang direktor sa Directorate for Operation, kinsa girelibuhan usab sa iyahang katungdanan human sa kontrobersyal nga raid. Ang mga insider sa PRO 11 nag-ingon nga ang mga operasyon direkta nga gidumala sa Camp Crame nga nagpatinaw sa presensya sa mga helicopter sa PNP atol sa operasyon, rason nga nakatampo sa pagbalhin nilang Martinez ug Lee. Sa iyang hamubo nga pakigpulong nga milungtad og 5 ka minuto ug 52 segundos, giilan ni Torre nga usa kini kadakong hagit para kaniya ilabi na sa mga umaabot nga mga panghitabo. Fully aware of the challenges that I'll be facing here and in the aftermath of the controversies na hindi ko naman pwedeng i-sugarcoat at mga issues na ating nasaksihan noong nakalipas na linggo, I do hope that I'll be a cog in the resolution of things that really needs to be resolved and the businesses that are still unfinished here in Region 11. Nagpasalamat siya kang PNP Chief Ramil Marbel sa pagsalig nga gihatag kaniya. It's really very, very heartwarming to be assigned here in this area, especially so that I was raised in Coronadal, South Cotabato. Para maliwanag, ang bahay ko ay 4 na oras lamang mula rito sa ating kinatatayuan. And it's really very nice to be back. Ba't pa ako pa English, pwede man ako mag-Ilonggo. At sigurado ako maintindihan sa mga tao dire, ang akong na pag-Ilonggo, kay mga Ilonggo man ang madamo dire, pero I know Davao City is a Bisaya country, is a Cebuano country. Sa iyang mensahe, gihatagan og pasidungog ni Major General Silo ang kaligon sa PNP taliwala sa nagpadayong mga hagit. I would like to assure everybody that whatever issues that the different units in PRO 11 are encountering, this would not prevent us from properly enforcing the law and from aiding the court in delivering the justice for people who has been seeking for it. But this time, we need around, I think, a more strategic and strict observance with every provisions of existing law to include criminal procedures and our POP will be our primary priority in the conduct of whatever operations here in PRO 11. Ang turnover ceremony nga sa sinugdanan na langan og reschedule nagtimaan sa usa ka mahinungdanon nga transisyon alang sa PRO 11 samtang kini nag-navigate sa mga kakomplikado sa bag-o nga mga kontrobersiya ug nagpaabot sa usa ka mas lig-on nga pagpangulo ubos ni Brigadier General Torre. Rhea Montecalvo Gabronino, Newsline Philippines, stay safe.